Gipabalik mo ang tawo ngadto sa apo. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kaya mo sa kanlibok katuig di asay mo nga tubangan. Ingon o kagahapon lamang, karon nga kadtong milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang ahamong dahalang panganan. Gitapos mo sila, diya sa ilang paghikatulo. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balili. Nga sa kaadlawon, mugiti pag-usap. Apan sa pagkagabi, malaya o sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang ahamong dahalang panganan. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga aron makakabot kami ug kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo, kanos apa kaloy ang imong mga sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang ahamong dahalang panganan. Sa pagkabuntag pun-a kami sa imong kaluoy, aron mo singgit kami sa kasariya ug kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang may gugmaong pagamuma sa Ginoo, ngatong Dios maatuon ta. Magpalampos sa buhat sa atong mga kamot alang kanato. Magpalampos sa buhat sa